remain steadfast in our commitment in delivering local news that matters, stories that inspire, enriching the lives of Filipinos in the Philippines and across the globe. This is your GMA Regional TV. Buong puso para sa Pilipino. Kini ang mga dagkong balita karong Martes. LPA nakasunod na sa Philippine Area of Responsibility. Bagong gihimugsong bata na palgang patay sa bakanteng luna. Dakong sunog miulbo sa Mandawi City. Ug labing unang mobile learning hub gibuksan na sa publiko. Kini ang GMA Regional TV Balitang Disdak. May hapon, kini ang inyong GMA Regional TV Balitang Disdak ang bugtong kasaligan, kasandigan o kadangpan sa mga Bisaya nga maghatod sa labing dakog managunang balita nga mahinungdanon sa Central o Eastern Visayas. Ug live din sa GMA Complex sa Dakbayan sa Sugbo. Ako si Alan Domingo. 7 anyos nga batang lalaki na masangil nga nabiktima sa hit and run apan nasuta nga masamad sa iyang lawas tungod di ay sa nahadindiin na siya sa paghigda sa bisan asang dapit sa daan dito ni Stalisay City. Ang report ni Femarie Dumabok. Unang nag-trending online kini mga hulagway sa 7 anyos nga batang lalaki nga namula ang mata ug ingong adunay mga samad sa lawas. Gitiman siya sa usa ka Apostolic Society sa Barangay Lagtang human nila makit-i ang bata niadtong May 16 nga galuya na. Wala mo atubang sa kamera apan matul sa mga sakop sa Apostolic Society nga gidala nila ang bata sa ospital human miingon nga biktima siya sa hit and run. Gingon nahitabo ang aksidente sa sulunong bahin sa Barangay Bulacaw sa miaging semana. Apan sa pakisusi sa kapulisan ug subay sa kuha sa CCTV footage ug sa dashcam nga nakuha sa Talisay City Police na sayran nga ang bata tigkatulugan diha sa daan. Ug nga sa matag higayon nga adunay moagi nga sakinan sa dapit, gikinahanglan pa nilang pukawon o kahaalsahon ang bata. We gather all the statements ng mga involved na mga dumaan doon na sasakyan. So makikita mo doon sa CCTV na inaalalayan pa ngayong bata kasi natutulog sa daan, sa kalsada. And then, nag-imbestiga tayo, hindi talaga mag-coincide doon sa theory na sinasabi na bundol yung bata. Mato di Police Lieutenant Colonel Efrian Paguyod nga ang bata mangayo og limos uban sa 5 anyos niyang manghud. Kasi itong bata na to ay palaboy-laboy. Yung hiwalay yung parents niya, yung mama at papa niya naghiwalay, yung tatay niya nangangalakal ng basura. So during that time, pag makita mo doon sa CCTV, before na inalalayan yung bata, ay nakikita mong namamalimos. Siguro sa kapaguran, kita mo doon na nagpahinga yan sa daan. Gingon nga amahan sa mga bata nga nanginabuhi sa pagpangita og basura, mao'y nagbuhi kanila og ibilin lang sila sa abandonadong edipisyo sa Bulacaw. Gitiman na hinuon sa City Social Welfare and Services ang 7 anyos o banas yung 5 anyos nga manghud. Nangitanaw sa bugpamaagi ang CSWS nga lakip sa ilang matabangan ang amahan sa bata aron dili na mamahimong libud suroy og mahatagan og insaktong pag-atiman ang mga bata. Kay patakalan, yung mga bruises, dry naman, hindi man siya current ba, makayong din na kuhan sa damak. Hindi sa iyang plema ng iyang titistan o ba iyang x-ray. Kuhan, ganang ba siya, fiskar o sa kay ganang pagyo, ganang kuhan na ng mga buling niya sa ilang pangasura niya. Wala ba sa pride niya mag-usigulkam, kuhan, anamaktar, na infested. May kuhan sa ganang disclosure sa doktor. Uba ni Godfrey Lien, Femarie Dumabok. Balitang Bisdak. Patayng puya nga gisulod sa usa ka bag sa sapatos nga gisulod sa usa ka knapsack na palgan nga gibilin sa usa ka bakanting luna sa North Drive, Uwano Avenue. Subang dako Mandawi City. Hangtod karon, wa pay matumbok ang Mandawi City Police nga responsable sa pagbilin sa patay nga puya sa dapit. Sa banabana sa kapulisan, anaa sa 8 ka buwan anasoy puya nga usa ka lalaki. Posibleng bag-o lang kining gibutang sa dapit diha na palgan sa usa ka lalaking nahaagi sa dapit kay wa pa kini manimaho kay YCCTV sa dapit na nawagan karon ang Mandawi City Police sa posibleng nakapamilyar sa bag nga gisudlan sa showbox aron masubay konsekwensa
ang nanag-iya ni Aaron Masubay usab kinsang inahan sa nasing patay nga puya. Basing sa bag, ma-identify sa mga silingan, sa mga amiga, na kinsay owner ato, na kinsay mga nag-ventus kit. Ang owner ba sa bag? Nangayo ko station. Ang area dyan siya sa station. Lalaking gustong mag-joyride ni Diritsos Bilangguan, Humania. Kuhaa ang e-bike kag i-parking sulod sa Osaka Motel. Da sa Barangay Karita, Takbayan sa Sugbo. Ano ang report? Nabalhog karon sa detention cell sa Mabulo Police Station ang 21 anyos nga si Justin Gules human manguha og e-bike nga giparking sulod sa usa ka motel sa Barangay Karita, Dakbayan sa Sugbo kaganinang kadlaw. Yang kun sa suspek nga kuyog unta niya ang iyang hinigugma nga musod sa in aron magpalabay sa panahon apan diha nakita nila ang usa ka e-bike nga giparking. Nakahukom sila nga mag-joyride na lang gamit niini. Pag-agi naman, nakita mo naman, mamoto niya na akong anaw ngayon, mamunuri lang tanin niya, hindi lang magkuha na eh. Mato, nakita mo naman siya, ang e-bike, among gidriban. Yeah. Naman mo nangis sa giya, aram mo nangis sa e-bike inon. Samtang itugan sa driver sa e-bike, nga iya kining giparking sa gawas samtang nagpalabay usab sa panahon. Apan sa paggawas na nila, nahanaw na ang e-bike. Busa, nagpatabang siya sa kapulisan sa Mabulo nga daling nakaresponde o nadakpan ang suspek. Na-recover ang e-bike apan gikuhaan na kiniog atop. Kahanin mong kaso o di? Ako ang ganing Thailand. Thailand mo? Ano niya? Ang mga ipasailo? Depende sa tingali sir. Kay usap po na ni sir. Ang trabaho na ko nang gabi sir. Nya kabawam ko sir, nataas po ni prosiso, ba't ba? Samtang ipadayag sa suspect nga wa siya magbasol sa iyang gihimo kahit naanad na kuno siya sa bilangguan. Gani bag-o lang siya nakagawas tungod sa susamang kaso o garon laing kaso na sab. Baka mabahay? Mabahay man tayo nga. Anad naman tayo ni Dresud. Oh, kapi na naman tayo ka Dresud. Upat na sir. Mabahay yung kaso anyway, naka-execute na sa kapi David, ready for inquest na. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. 34 anyos nga lalaki nagtrabaho sa metal furring sa usa ka panimay sa Barangay Pahak Lapu-Lapu City ang nagkuryentihan. Samtang duha ka signage installer nagkuryentihan usab samtang nagtaon sa signage sa usa ka eskwelahan sa Barangay Tipulo, Mandawi City. Si Luan Meron Dina sa report. Alas 10 ganihang buntag, girespondihan sa Lapu-Lapu City DRRMO ang alarma sa usa ka lalaking nakuryentihan samtang nagtrabaho sa kisame sa usa ka panimay sa Barangay Pahak, Lapu-Lapu City. Samtang nagtaod og metal furring sa kisame ang 44 anyos nga trabahante gikatahong nasabud niini ang secondary line. Maayo na lang kay wa kini matagak gikan sa atop. Conscious ra, ma'am, conscious ra, pero ang iyahan lang body weakness ka siya, sumaon ang wala siya, dili ka na og sa upadong upos. Nunot ni ini, may pahigayon o rope rescue ang Lapu-Lapu City DRRMO gamit ang spine board o basket stretcher aron mapakanaog ang naasong trabahante o madala sa hospital. Mato ni Dr. Debra Custudio, hospital administrator sa Lapu-Lapu City Hospital, nga conscious raman hinuon ang pasyente apan nahiagom kini o second degree burn. Sa pagkakaroon, very awake ang si patient. Anya, naanan siya significant percentage niya ang burn, mga 18 to 35%, more on the right side. Ang sa left po kay sa back niya, makita niyo nga na entry entrance and exit na wounds pa. Sa pagkutlo ng balita, gidana ang naasoing pasyente sa Vicente Soto Memorial Medical Center. Samtang niya itong Martes alas 6 sa gabi, nakuryentihan usab ang duha ka mga signage installer sa Mandawi City. Mato ni Police Lieutenant Colonel Mercy Villaro, nagtaod og signage sa usa ka eskwelahan sa Tipolo, Mandawi City ang duha ka mga lalaking nagpangidaron og 40 anyos og 33 anyos. Tungod sa impact, natagak ang duha gikan sa ikatulong andana sa edipisyo. Duol mo sa guna kayo sa ano ang live wire ba duol kayo? Duda ko no, nasaghit ba ka sila or unsa kay ang giistorya sa kauban mura ko gi magnet or gisuyo pa kato sa kaning high voltage nga kuan na to na hugling usa diya na nakuob diay nga nga dagan lugo diaw nay ang usa murag naigo rin ning kuan kaning signage sad na banda ba na banda yari sa subos.
Na siren sa Mandawi City Police nga walay mga protective gear ang mga biktima lakip na rope harness. Dapat lang sad po as an installer nga kabalo sila nga kuryente sad po ang ilang mga ipanghikap din na uunsa. Nga safety first lang sad yun unta nga ang ilaha sa yun i-check ang mga source sa electricity nga dapat unta nga i-turn off din siya. Mausad po on the part sad po sa school nga magbinantayay sad po yun sila kay basing wala na remind ang usag-usab. Giswayan sa RTV Balitang Bisdak, pagkuha ang habig sa tunghaan apan nagdumili kini pagluwat og pamahayag at ubangan sa kamera. Apan matod sa mga opisyal sa tunghaan, niyanang buntag sa wala pa mahitabo ang insidente, gisusi man sa naasoy mga installer ang dapit. Busa, may ideya na sila sa sitwasyon sa lugar. Ang mga biktima padayon pa karong nagpaalim sa tambalanan nga nahiagom og mga samad ug bali sa ilang lawas. Wala pa giluwat ang pamahayag ang management sa graphic design company apan gikatahong maukini ang miabaga sa mga gastuhan sa tambalanan sa duha ka mga trabahante. Uban ni Marlon Melgazo o Grod Prado, Luan Merondina, Balitang Wisda. Nagkasunod na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area inimutang sa pagkatampahin sa nasod. Matod sa pag-asa, dakwang posibilidad nga mamahimo kining bagyo. Si Luan Merondina sa report. Alas 5 kaganihang kadlawon, nakasud na sa Philippine Area of Responsibility ang low pressure area. Matod sa pag-asa, posible kining mamahimong usa ka bagyo sa musunod nga 24 oras ug pagatawgon kini og bagyong aghon, ang labing unang bagyo sa nasod karong tuiga. So far sa atong latest na assessment og forecast, generally ang kanyang direction is northwestward or pwede siya mamidpid sa eastern side ng ating bansa, ilabi na eastern section of Visayas, eastern section of Luzon, and then it will be recurving. Matod sa pag-asa, bisan kun dako ang posibilidad nga mamidpid ra kini sa kadagatan, habig sa silangang bahin sa nasod, apan wa niini isalikway ang tsansa nga maglandfall kini sa eastern section sa Luzon o baka sa northern portion sa eastern Visayas. Mamahimo man kining bagyo o magpabilin lang nga usa ka low pressure area, matod sa pag-asa, maghatod kini og mga kusog nga pag-uwan ilabi na sa Bicol region ug eastern Visayas sugod ug mang-adlaw. Samtang ang central Visayas makasinati usab og mga pag-uwan nunod sa trough kon extension sa bagyo o LPA. High likelihood na tama makasinati na mga pag-ulan sa central part of Visayas, which is natay nakita na mga light to moderate with occasional heavy rains. Giawag sa pag-asa ang publiko nga kanunay mag-monitor sa labing awahing dagan sa panahon pinaagi sa ilahang lehitimong social media pages. Uban ni Marlon Melgazo, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Office of the Civil Defense sa Eastern Visayas nagpahigayon karong hapon og pre-disaster risk assessment isip kabahin sa ilahang pagpangandam sa low pressure area nga nakasud sa nasod nga posibleng mamahimong usa ka bagyo. Sa monitoring sa pag-asa Visayas adunay kahigayonan nga moagi sa Northern Samar ang LPA matod ni Sher Sizes. Ang tigpamaba sa OCD8 nag-usa sa ilang gibantayan karon ang posibilidad nga mamahimong usa ka tropical depression ang LPA. Gipasidan-an ang daan sa OCD8 ang mga LGUs nga mohimo og preemptive evacuation kon gikinahanglan isip pagpangandam kon aduna may kusog kaayong pagbundak sa uwan. Hinoon tibog adlaw gilagway ni Sizes nga init sa kinabuk ang Eastern Visayas. Hinoon aduna ipipila ka padabit nga nakasinati og pagtotaligsik tungod sa localized thunderstorm. Ay dapat to pakinggan po natin yung mga otoridad. At para po dun sa ating mga local DRM officers po na nagtatrabaho naman po 24/7 para sa mga ano natin, residente at communities na makinig din po sa pag-asa at sa SAM MGV po para dun po sa mga dapat po natin unahin bigyan ng tugon in case po na mag-elevate po itong ano natin at weather disturbance. Nahimong mabungahon ang panagtigom sa Archdiocese of Cebu uban sa mga opisyal sa National Museum of the Philippines sa miaging Mayo 21. Mato ni Father Brian Brigoli, ang chairman sa Archdiocese and Commission for Cultural Heritage, nga nagkasabot ang Archdiocese of Cebu ug ang mga opisyal sa National Museum of the Philippines
nga iuli ang pulpit panel sa simbahan sa Patrocinio de Maria sa lungsod sa Bulhoon. Inon ila unang gipadaplin ang isgutanan kung kinsay nagiya sa mga pulpit panels ang Archdiocese ba o ang National Museum of the Philippines. Gipahibaw ni Brigoli nga ang muabag mao ang NMP sa Conservation of Restoration sa palibot simbahan isip usa ka Bulhoon Heritage Complex. Lakip sa Conservation of Restoration Project nga pasigudahan sa NMP ang simbahan mismo, ang konbento, museo sa simbahan, eskwela katolika o ang ubang karaang mga struktura nga kabahin sa simbahan. Midugang si Father Brigoli nga nagkasabot usab ang Archdiocese of Cebu o ang National Museum of the Philippines nga mapahigayon pa o gutay nga tigom aron isgutan ang detalye nga una nilang nasabutan. Ang pinaka-urgent yun na buhaton kabahin sa pulpito panels, pulpit panels, mao ang pag-conserve. That would mean to undergo the pulpit panels to scientific conservation. At tangi! Sunog! Miulbo sa mga panimay sa Mandawi City! Asa kining mobile learning hub nga gibuksan sa publiko. At ang sayran sa pagbalik sa Balitang Bisdak! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak! Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Pagpanglimpyo sa mga kanal sa lugar nga sagad bahaan sa dakbayan sa Talisay, sub-sub garong gipahigayon. Ang live report ni Pam Marie Dumabok Pam. Lan kabahin kini sa pagpangandam sa kagamhanan sa dakbayan sa Talisay sa gipanlantawan nga mga pag-uwan nga posibleng masinati sa pipila ka semana gikan karon tungod sa LPA o bagyo o diba kaha sa gilantawang La Niña. Magduha ka oras na nga linimpyuhay sa kanal daptin sa National Highway sa Barangay Lagtang sa Dakbayan sa Talisay kini mga sakop sa Action Agad Team sa dihang naabdan sa GMA-RTV Balitang Bisdak ganihang buntag. Sagad sa mga nakuha mga basurang plastic nga nakapuno na sa kanal. Mapasalamaton ng mga residente sa dapit nga kanunay gimonitor ang ilang kanal. Kaniya to October 2021, miabot sa lapas tuhod ang giladmon sa baha human mibundak ang kusog nga uwan. Ang tubig ato gikan dito sa bukid, gikan sa bukid kanang tong Kisanta nang kuas bukid sa Asnar, ari punta niya atol sa mga ang mga basura to ang kuha mga plastic pitir gana, o na diri diyan puno to. Karon ang barangay, sige limpyo rin ma'am. O kanang taga sitiyol, malimpyo yung mga drainage rin. Mato ni Gary Tugunon, nga tulungad to sa upat ka mga team ang ipakatap sa Action Agad Team Matag Adlaw, nga gitahasang mga limpyo sa mga kanal sa degrenlaing barangay sa Dakbayan sa Talisay. Mayroon tagil ba, kanang hipuso na yung tarong kay kanag yung basura, rin plastic, di magiging na ingon ng malata, barra magiging na siya. Ilan tagil tarong labay, o di tarong lang yun ng ura sa tingagis garbage, ilan lang yung itang. Para yun magkuha ng ilang mga basura. Samtang nang limpyo na usab, ang Task Force Merkado sa Tabunok Public Market sa mga kanal sa ilang palibot sa yuga niyang buntag. Hangyon nila sa mga namaligya o mangumpra sa saktong paglabay lang sa mga basura. O dyan ang kipaninguha, sugod karong ang tsaha, huwag sumabot pa nga mga simana, amo niya, amo mintinahon. Kay mura nang andam, tas tinguan dyan ma'am, kay mura, bayupay dyan yung tubig po. Ang mga komitiba sa Konseho sa Environment o Disaster Resiliency muduso og mga resolusyon sunod simana nga mag-awhag sa matag barangay nga mupahigayon og ilang kaugalingong clean-up drive sa mga sapa o drainage system. Tipik sa resolusyon ang pagpahinumdom sa mga mulupyo sa mga landslide o flood-prone areas nga magbantay. Among gidiscuss diri sa council kung mahimo nga amo nang planuhon daan nga amo nang limpyuhan ang mga drainage karon sa Talisay. Para kung maabot magali ang La Niña, at least dili kayo magkaproblema nga ito ang baha. So, nanami sa sitwasyon karon nga nagprepara. Mauhagon ang matag barangay nga kinan, vigilant gid sila, magbantay gid sila kay
kinirbang baha ra ba di ginaton matagan ug magkusog ang bunok ang uwan kalit lang gyud kay nang mumugna og kinibitang problema sa atong syudad. Lang gihimo ang pagbansay-bansay sa City Disaster Team sa kabaranggayan alang sa Disaster Risk Reduction and Camp Management. Lan? Okay, dahil salamat, Femery Dumabo. Sunog mi ulbo sa barangay Basak, Dagbayan sa Mantawi, nga milamoy sa mga panimahing nga nimutang sa mga Purok Lions, Purok Santan o Purok Saging alas 11:54 ganyang puntag. Matod sa Mantawi City Fire Station nga na under control ang sunog alas 12:37 udto. Samtang na fire out alas 12:43. Sa personang investigasyon sa Mantawi City Fire, sukad alas 3 kanina hapon, mabot sa 60 ka mga balay ang hingpit kinaugdaw, samtang duha usab ka balay ang partially damaged. Sa natala sa Mantawi City Fire Station, apektado ang 70 ka pamilya o 375 ka mga tao. Gibarabana mo balon sa 280 mil pesos ang danyos kagibilin sa sunog. Sa Eastern Visayas, konsel sa barangay Patay, Human, bubangga ang iyang ibanihong tricycle ng kasugat ng truck sa San Juanico Bridge. Naitabo ang insidente kabi'i niadtong Martes sa habi sa San Juan, Santa Rita, Samar, dead on arrival sa ospital. Ang biktima ng manupyo o barangay konsel sa Pilit, Santa Fe, Leyte. Sa investigasyon sa kapulisan nga padong sa Samar ang biktima, samtang gisubay niya ang San Juanico Bridge, usa ka motor ang mibangga sa luyong bahin sa iyang tricycle. Tungod ini, nawad-an o kontrol ang biktima sa tricycle nga mibangga usab sa gikasugat nga truck. Daling gidala sa Eastern Visayas Medical Center ang biktima o ang sakay sa tricycle apan gideklarar nga dead on arrival ang driver sa tricycle. Gitanggong usab ang driver sa truck samtang giandam ang kasong ibasaka pato kaniya. Atangi! Sa buot nga mukuha ang short course, ani ay bagong mobile learning hub nga mutanyag og institu sa pagbalik unya sa Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Posible nga doon ay malaslasan niya pondo sa mga gipalit nga magagamitan o serbisyo sa mabot nga Palarong Pambansa 2024 nga ipahigayon sa Dagbayan Sugbo karong Hulyo 6 hangtod sa Hulyo 17. Usa sa gitanaw ang 18 milyon pesos nga gigahin abang sa portalit sa gamiton sa mga biliting areas. Suma ni Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga mas angayan nga palambuon ang mapasayan sa mga tunghaan nga punduhan sa mga delegado aron sa ingon mapahimuslan pa kini sa mga tinunan sa taas nga panahon. Gianugunan ang mayor sa milyon nga kantidad nga iabang sa portalets nga magamit sa hamubo nga panahon. Sa iyon ni gisuspenso ni Garcia ang procurement program sulod sa tulo ka adlaw aron masiguro nga way mahitabong pagpaburot sa presyo. Samtang ipaniguro sa konseho nga maoy nag-aprobar sa budget nga nasubay ang tanan sa lagda. We still have time to improve it. So muna nga this is very an opportunity nga magpalaro ta so that we can improve all the facilities in the school nga magamit man nimo sa long term, di ba? Ibasura sa Court of Appeals ang gisang-at nga petition for certiorari ni Cebu City Mayor Mike Rama ug laing mga kauban nga gipahamtangan og preventive suspension sa ombudsman sulod sa unom ka buwan. Sa desisyon gibasura sa CA ang petition for certiorari sa mayor og kaubanan tungod sa ilang kapakyas pagduso og motion for reconsideration sa ombudsman sa dili pa musang at og petition samtang ang suspension order sa ombudsman nga gisukip sa petition. Gipasabot sa CA nga dili ang orihinal nga kopya apan photocopy lang samtang gipadayag sa suspended mayor nga dili una siya mukomento niini tungod kay wa pa siya makadawat sa dismissal order. Ang Obama respondents wa usab muluwat ug pamahayag niya gikuan sa ilang habig sa mga tigbalita. Una nini gipahamtangan og preventive suspension si Rama og laing pito ka mga opisyal sa
sa Cebu City Hall tungod sa ilang kapakyas paghatag sa sulan sa upat ka mga kawani sa City Assessor's Office. Do not know. Yung secure copy first, then I'll comment. Good news sa mga mupalambo sa katakos sa information technology. Ngaway kasarang, makabot na ang inyong gitinguha pinagi sa Mobile Electronic Learning Hub program sa Visayas kuman. Uban ang mga katambayayong ahensya na piling pilot area nini ang barangay Kabangkalan, Mandawi City. Anong report? Kini ang container van nga gihimong Electronic Learning Hub nga giparking sa bakanting luna sa barangay Kabangkalan, Mandawi City. High-tech ang sulod nini. Anaa ang mga kahimanan alang sa pagkat-on sa kinaadman sa nagkadiyang natad sa information technology. Katambayayong sa Visayas kuman ang TESDA, DICT, DepEd, LGU ug mga telcos alang sa signal sa komunikasyon. Ang prioridad nini mao ang mga less privileged sector nga libreng makakuha sa short-term courses sulod sa tulo ka buwan ug mahatagan sila og NC2 gikan sa TESDA. For the part of LGU, ma-improve nila ang services nila. Pangalawa, nakapag-multiply sila ng kuan ng knowledge from among their constituents. So, yun naman po ang kagandahan nun. And they can actually replicate this. Ang Barangay Kabangkalan, mao'y pilot area nining maong programa nga mihangop sa gilusad nga programa. Gipahigayon ang pinirmahay sa Memorandum of Understanding nga gitambungan sa mga opisyal sa barangay, Mandawi City LGU, Viscom, TESDA, DepEd, og uban pa. TESDA is now invoking or presenting to the public the one of the flagship project of our secretary Datu Suharto Mangdadato, no? TESDA, and that is the TESDA sa barangay. So ito ay sana, no, magpapatuloy. Marami po na ma-benefit nito, no, lalo na sa mga areas ng Mandawi. This project aims to alleviate the challenges associated with the education and employment in underserved communities. As we move forward to augment and complement the existing educational system, we are excited and hopeful for the mobile e-learning hub. Kauban si Clover Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. Subay sa pagtimaan sa Cervical Cancer Awareness Month, Cordoba Municipal Health Office mitanyag og libreng pap smear og breast exam sa kababayenan nga nagpanginaron og 18 anyos pataas. Miabot na sa 200 ka babae ang mipahimaw sa naasoing libreng serbisyo. Mato ni Dr. Thirdy Luis Kong, Municipal Health Officer sa lungsod sa Cordoba, nga mahiungdanon ang pap smear matag tuig alang sa early detection sa maong balatian. Ang cervical cancer ang ikaduha sa labing daghang kaso sa cancer sa mga babaeng Pilipino nga nag-edad og 15 anyos ngadto na sa 44 anyos matod sa DOA. Importante jud ang kanang screening, ma'am, kay para of course we can detect it early and then early atong intervention kaysa maghuwatang dito na jud ta sa medyo late nga stages na medyo lisod-lisod na ang management. Armadong lalaki na sikop sa Talisay City Police sa Barangay Haklupan, Dakbayan sa Talisay. High-powered firearm na sakmit gikan sa suspitsado. At ang report ni Femari Dumabok. Nadakpan sa operatiba sa Talisay City Police kining armadong 44 anyos ng lalaki gawa sa iyang panimay sa Barangay Haklupan. Nakadawat og report ang Talisay City Police gikan sa mga concerned citizen kabahin sa presensya sa armadong tao. Sa pakisusi, nasakpan gyud sa kapulisan ang maong lalaki nga nagbakpak. Nakuha gikan sa posisyon sa dinakpan ang usa ka caliber 45 submachine gun nga may duha ka magazine ug 12 ka mga bala. Anaw sab ang 45 kalibre sa armas ug upat ka mga bala niini. Nasakmit usab gikan kaniya ang mga pinakiti sa gridahang shabu nga mubalor sa dulaan 34,000 pesos. Padayon sa pakisusi ang kapulisan sa unsay posibleng plano sa dinakpan. Usa na niini ang taho nga gun for hire kini. Ni discount yan, na involve yan kasi yung mga baril nga niya po eh. Kasi tapos may grupo ini nito. May grupo din na minomonitor natin. I will not disclose muna kasi may mga follow-up operation tayo. And itong personality na to is drug personality din. Kasi may mga intelligence report tayo na nagdi-dispose to ng drugs. Accordingly, kaya may dala-dala ang baril ito para kung maningil siya doon sa dinispose niya na drugs, yun yung panakot niya.
So siga-siga talaga ito sa area. Gihimakak sa dinakpan nga sakop siya sa Gun for Hire apan nagdumili na sa pagkomento sa ubang pangutana. Tukmang kaso ang giandam og ipasaka batok sa suspitsado. Uban ni Godfrey Rilien, Femery Dumabok. Balitang bisdak. Usa ka bulakinya ang bagong reyna sa Miss Universe Philippines karong tuiga at siyang ibida sa report ni Mark Ridge-Abelia. Our Miss Universe Philippines 2024 is Bulacan! Si Chelsea Manalo nga pambato sa Bulacan ang gikoronahan nga bagong Miss Universe Philippines 2024. Gikoronahan siya ni Miss Universe Philippines 2023 Michelle D. First runner-up si Stacy Gabriel sa Kainta, si Atisa Manalo sa Quezon Province ang second runner-up, ang Baguio ang third runner-up nga si Tara Valencia ug fourth runner-up si Christeline McGarry sa Taguig. Saysay ni Chelsea nga naswayan niya mabiktima sa bullying ilabinasay ang beauty pageant journey. I didn't have that standard of beauty when it comes to beauty pageants, but I told myself and my parents have always told me to believe in yourself, you know. There's a story for you to tell and this is me right now. Usa sa mga hurado sa Miss Universe Philippines 2024, si Sparkle GMA Artist Center Vice President Joy Marcelo, Miss Universe Philippines 2021 Beatrice Luigi Gomez, ug Miss Universe 2013 third runner-up Ariela Arida. Samtang ang pambato sa Cebu nga si Christophany Johnson ang lakip sa mga nakasulod sa top 10. Sa mga buot balikan ang mga highlights sa Miss Universe Coronation Night, makita kini karong Domingo, May 26 alang sa delayed telecast sa Kapuso Network, 9 a.m. nationwide o 9:45 a.m. sa Central ug sa Eastern Visayas. Kauban si Clance Gabutin, Mark Reggiabella. Balitang bisdak. Pagtanyag og sporting event venue ingon man pagpagamit sa eskwelahan nga istahan sa mga atleta kini ang gitanyag sa Mantao City pagsuporta sa silingang dakbayan Sugbo sa hosting nini sa palarong pambansa 2024. Ang report ni Nico Serino. Nakigtigom sa Kapitolyo si Governor Gwen Garcia ug mga opisyales sa Tri-Cities. Mitambong si Cebu City Acting Mayor Raymond Garcia ug Acting Vice Mayor Dondon Hontiveros, Mandawi City Mayor Jonas Cortez ug Lapu-Lapu City Mayor Junard Ahong Chan. Nahisgutan sa tigom ang plano para sa hosting sa Cebu City sa palarong pambansa karong Hulyo. Sayang bahin, si Cortez mipadayag sa kaandam sa pagpagamit sa pwedeng mamahimong venue sa sporting event. Ingon man eskwelahan, isip billeting center sa mga atleta nga mga bot. Sites, venues, or whatever among matabang para dili kay bukat sa Cebu City. We are not after any kinse asa ang kredito ato ba Cebu City ang kuan. Ang ato lang nga muguwa nga magmalampuson. Positibo ang mayor sa benepisyo o kaayuhan pinaagi sa hosting sa national sporting activity. Dili lang ni angan sa Cebu City ang kuan kun dili ang kinatibuk ang probinsya, no? Lakip na ang tri-cities nga ma-involve ani. And this will also generate revenues through sports tourism. Unya, naani siya'y rippling effect sa mga gagmayang mga negosyo. Nico Sereno, Balitang Bisdak. National Grid Corporation of the Philippines o NGCP may alerto kabahin sa pagpangawad sa mga parties lang transmission tower din sa Sugbo. Doon ang kunoy 3 sigma incidentes pagpangawad sa pipila ka mga parties lang ang tower. Ang mga nakawat na tala gikan sa usa ka LGU sa Western Cebu. Matod sa NGCP, wa hinuon makasaka sa ibabaw kabahin sa tower ang mga kawatan. Apan ang mga gagmayng pisa sa ubos kabahin nini, mao'y nangawagtang makuyaw kuno kini sa istruktura sa tower lines kun mahanaw na ang spare parts nini nga naghimong ligpon sa tower. Nakigalayo na ang NGCP sa mga otoridad kabahin sa hitabo. Samtang makita ninyo kining maong episode sa official website sa GMA Regional TV, www.gmaregionaltv.com. Pwede usab ninyo mabisita ang among official YouTube channel, GMA Regional TV, uwi click ang subscribe button. Alang sa labing init nga balita gikan sa Marion, tungod sa GMA Regional TV. Local news matters. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak, kinatibukan persa alang sa mas dakong misyon o mas halapad nga pag-alagad sa nasod. Mayong hapon, mga kapuso.